The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Be patient therefore, brethren, unto the coming of the Lord. Behold, the husbandman waiteth for the precious fruit of the earth, and hath long patience for it, until he receive the early and latter rain. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi nining atong Balbido Evangelistic Ministry. Gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, gikinahanglan nga imong hinganlan o imong ikumpisalang imong mga sala privately to God the Father. Kay ang 1 John 1:9 says in English, if we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. After you do that, you will be in fellowship with God, mapunan ka sa Espiritu Santo, o ikaw andam na sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Magampot at sa hilom. Let us pray. Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube and Facebook to focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided God the Holy Spirit, who is the ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose
for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment to growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach the study of your word, we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill the divine mandate of spiritual growth, for we ask it in Christ's name. Amen. Karon magapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios o atong pagtukion ni ining adlaw ang bahin sa pagbansay sa atong magtotoo, the practice of being a Christian, how to function as a believer in Christ. Ang imong Christianity nga gibarugana, unas tanan, bisag unsang matang sa paugnat sa kusog, mabaseball man na o mabasketball, ana gyud ang mga magdudua nga matawag tag mga batid o bantugang mga magdudua, expert, skilled, o kini sila ilado na nga mga athlete labaw sa ubang mga athlete. Now sa in English gitawag na kini sila mga superstar o mga bayani. Karon unsa man ang sagad nga ana ni nilang mga bayani? Dayag na lang nga wa kini sila mamahimong mga bayani sud lamang sa usa ka adlaw. Miagi kini sila kahago ug dili tiaw nga pagbansay kun itandi sila sa uban, di ba? Migugol gyud kini sila silang maong mga bayani nga mga atlet ug pagdupot sa paghalad sa ilang mga kusog ug kakugi sa pagbansay sa tumang kakugi. Ug kana mao'y nakapaugmad kanila ug dayag na lang nakapalampos nila sa ila karong kalampusan sa ilang karera sa kinabuhi. Mga kampiyon sila. Now, kitang mga magtutuo usab nanginahanglan og mga spiritual superstars sama sa maong mga malampusong athlete. Dili maingon tang mga headline grabbers, kundi mga hilom lang nga mga bayani kinsa nasayod pag-ayos kabubuton sa Dios sa ilang mga kinabuhi o kinsa nagtuman gyud sa maong kabubuton. Nagatuon kini sila sa pagtulunan sa Biblia sa madinuputon ug matinud-anon sila sa ilang pagsunod sa plano sa Dios. Ang ilang usab nga kinabuhi puno sa pagkamakugihon. Sanglit sa aton ng nasayran, ang pagtuon nanginahanglan man og kakugi sa pagbuhat niya na. Apan ang ilang ganti, mas labaw pa kabililhon kaysa madawat sa labing bantugang atlet.
Ang Dios musulti ngadto kanila og maayo buutan ka og matinumanon nga surugoon kay kasaligan ka man sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sud nga ri og ambit sa akong kalipay. Sa in English, well done, my good and faithful servant. You are faithful over a few things, I will make you ruler over many things. Enter into the joy of the Lord. Mateo 25:21. Ang mga uluhan sa mga balita karong mga panahona, tinuod makapalisang, na ay mga gagmay pang mga bata na musilog laing mga bata, na ay mga ginikanan nga mipatay sila kaugalingong mga anak, naapoy mga bata mipatay sila kaugalingong mga ginikanan, naapag yung mga bata nga nanggihikog, mga kagubot o mga kaguliang sa atong mga kadalanan, sa atong mga eskwelahan, sa atong mga Pinoyanan. Pangutana, usa ka ba ka espirituhanong bayani nga makasudong niining mao nga mga kagubot sa atong palibot ug makabarog sa tumang kalig-on, kalinaw, paglaom? Makabarog ka ba? Usa ra gyud ka butang ang siguro. Ingon nga sama sa usa ka athlete, kanang maong kalig-on sa sud ug kalinaw sa hunahuna, wa mutungha sa ingon kakalit, di ba? Wa lang mutungha ka ng kalit. Kaya nga naman, tungod kay ang espirituhanong mga kahanas, spiritual skills, kinahanglan mang bansayon sa tibok tang kinabuhi kung buot kitang makakabot sa atong tumong ingon nga mga magtotoo nga mauangon sa espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity. Iyan man lang ang tinubdan sa atong kalinaw sa hunahuna, ingon man sa atong kalipay ug kini mao ang atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga manluwas, sundan kini sa adlaw-adlaw tang pagtuon sa iyang pulong ug sa paggamit niini sa atong kinabuhi aron sa ingon yana atong makabot ang espirituhanong pagkahamtong ug sa paghimaya kaniya. Now, atong tugbilon kining unang bahin niini, yano nga paagis kaluwasan. Simple way. Kung imo nang gituhuan si Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluwas, kinahanglan nga imong masabtan ang paagi sa imong pagkaluwas aron sa ingon niya na imong masangyaw ang mayong balita ug ingon man makasugod ka sa pagbansay sa imong pagpadayon sa pagkinabuhi ngadto sa pagkahamtong espirituhanon. Kung wa ka pa makadawat kang Kristo, ingon nga imong manluluwas, if you have not received Christ as your Lord and Savior, kining maong kasayuran makapausab sa eternal o dayon mong padulungan ug makapasugod nimo sa pagsubay sa matuod nga kalipay dinhi karon sa panahon ug hangtod sa kahangturan. Una, ang Dios nga Amahan mipadala sa iyang anak nga si Jesucristo kinsa namatay isip atong personal nga puli, substitute, personal substitute, namatay dito sa krus. Kung tuuhan ta si Kristo, nagpasabot ka na nga atong gidawat kanang katinuoran. Matun pa sa 2 Corintios 5:21, siya, ang siya dinhi si Jesucristo, kinsa walay sala, gihimo nga sala alang kanato, aron sa ingon ni ana kita mamahimong pagkamatarong sa Dios pinaagi kaniya. Sa laing pagkasulti, si Jesucristo wa gyud makabuhat og bisag gamayng sa wala. Apan bisan pa niya nagihukman pa gyud siya gumikan sa tanan tang mga sala nga atong nabuhat ug sa mga sala nga ato pang pagkabuhaton. Iyang gidawat ang ato untang silot dito sa iyang lawas. Si Ginoong Jesucristo mismo
mao ang miangkon sa tanan tang mga sala didto sa iyang lawas samtang gilansang siya sa krus aron sa maong paagi kita kinsa mga patay gumikan sa sala makakinabuhi uban sa pagkamatarong. 1 Pedro 2:24. Now, kining konsepto sa lubos nga pagpasakit ginahulagway pinaagig libuan ka mga paagi. Usa sa mga kasaysayan nagbatbat bahin og usa ka kriminal kinsa nakabuhat o mga mangilngig nga krimen o gisentensyahan sa kamatayon. No samtang gihigot na pagpahiluna sa magbibitay ang pisi dito sa liog sa kriminal, di na usa ka wahi ilhing tao ang miduol sa bitayonong kriminal ug miingon og ako ray magpakamatay puli kanimo. Ako ang imong puli. Dili ka kinahanglang mamatay. Ako ang magpakamatay alang kanimo. Now, ang tao nga sad-an nakurat pag-ayo og nagkanayon og apan ako may nakabuhat sa mga krimen. Angay kong patyon tungod sa maong mga krimen. Tininuod ka ba gyud? Iyang gipungutana ang maong tao nga wa ihilhi. Miyango ang maong tao ug nagkanayon nakasabot ko nga sad-an ka ug nga angay kang mamatay apan kinabubuton kung mobuluntaryo sa pagpuli sa imong dapit. Kinahanglang mamatay ako aron ikaw mabuhi. Mao na gisulti sa maong tawo nga wa ihilhi. Human yadto gikuha sa wa ihilhing tawo ang pisi nga gihigot sa liog sa kriminal o gibutang kini niya sa iyang liog. Ang tawo nga inosente kinabubutong nagpakamatay puli sa taong sad-an. Ang tawo nga sad-an nagpabiling sad-an apan buhi kini siya o gibuhian pues gawas no na siya. He was alive and free. Nasusama usab niya ng paagiha nga si Jesucristo mipuli sa atong dapit. Kita ang mga sad-an. Apan siya namatay isip puli alang kanato nga sa maong paagi di na kita kinahanglang mo tubang og silot nga kamatayon nga angay unta para kanato ug pagkinabuhi sa eternidad didto sa linaw sa kalayo. Dili na. Hinuon wa kini magpasabot nga miadto gyud siya sa linos kalayo isip puli alang kanato. Wala. Kini nagpasabot lang nga didto sa krus si Jesucristo nahiagom sa silot ug namatay espiritualmente ug unya namatay physicalmente isip puli alang kanato. Ang labing tinuod kita unta ang angay ilansang dito sa krus. Ingon nga silot tungod sa atong mga kasalanan. Si Jesucristo kinsa hingpit nga Dios ug tao na hinuon mo'y mipuli sa atong dapit. Matud pa sa Hebrehanon 9:26b. Karon nga naghinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makausa ug alang sa tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Now, ikaduha, wa tay pagabuhaton sa kaluwasan gawas ra sa pagpili nga tuuhan ta si Kristo ingon nga atong manluluwas. Now, sa dihang gibuhat sa Dios ang kaliwatan sa tao, iya kitang gihatagan, madago sa kanato, iyang gihatagag kagawasan sa paghimo og atong kaugalingong mga desisyon. Ang Dios nungka siya nga mupugos ni bisan kinsa sa pagtuman siyang kabubuton. He does not force anybody. Mahimo ta ang pagpili alang kaniya nga gitawag kining positibong kabubuton, positive volition, o mahimo usab nato ang pagpili bato kaniya nga gitawag kanang negative negatibong kabubuton. Gikinahanglan ta
ang pagpili sa pagtuo kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Mga buhat 16:31 nagkanayon og tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Bilyon ka bilyon nga katuigan kaniadto. Sa iyang manindot nga pagkasayod sa tanan kun omniscience, ang Dios kamahan misud-ong ngadto sa palaabuton. Ug iyang nakita ang imong positibong kabubuton. Nasayran niya nga mutubag ka sa positibong pag-uyon ngadto sa maayong balita sa kaluwasan ug nga ikaw mutuo kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Iyang nasayran sa kaniadtong binilyon ka mga katuigan na ang milabay nga tungod sa imong positibong pagpili, ikaw magakinabuhi na unyas eternidad uban kaniya dito sa langit, diin saluhan mo ang iyang kalipay hangtod sa wanay katapusan. Dinto niya sa langit, dili na mahulagway o dili na matukib ang dayon o hingpit nga kalipay. Indescribable. Diha sa pinarehag 21:4 ngadto sa 5, kini nagkanayon sa pag-ingon wala na didto'y kamatayon ni kasubo ni paghilak. Wala na didto'y kasakit. Ang daang mga butang nangagi na. Sudunga, ang tanang butang nahimo ng bag-o. Diha usab sa 1 Corinto 2:9, kini nagaingon way mata ang nakakita, way dunggan ang nakadungog, ug wa pay kasing-kasing ang mibati sa mga manindot nga butang nga giandam sa Dios alang niadtong nahigugma kaniya. Ikatulo, angay masayran sa usa ka dili Kristohanon, an unbeliever, nga siya nahisalaag, he is lost. Una pa siya makaamgo nga nanginahanglan siyang usa ka manluluwas. Usa ka sugilanon nagaingon dinhi nga diha to'y usa ka tawo namusil sa kalasangan. Okay, dito sa forest. Sa iyang pagpadayon sa iyang hunting trip dito sa maong kalasangan, nakahibalag siyang tao nga nawa, apan mo masayod nga nawa di ay siya. Iyang gipikaingon nga nagapaingon siya ngadto sa kampo nga sukaranan o base camp. Ang tao nga ng hunting may pahibaw sa taong nawa nga ang kampo nga iya untang padulungan ato as laing direksyon. Ang iyang tubag mao nga malagmit gyud nawa ako. Oo, nawa gyud tinuod tong tawhana. Apan wa lang siya makaamgo hangtod nga giingnan siya. Now, sa higayon nga musulti ka ngadto sa kadili Kristohanon bahin sa pagdawat kang Kristo ingon nga iyang personal nga manluluwas, gikinahanglan ang iyang pagkaamgo niya ng higayuna mismo nga siya nahisalaag, he is lost. Kung di man siya makaamgo, di gyud siya makasabot nga siya kinahanglang luwason. Ang Lucas 19:10 nagkanayon og kay mian niya nga anak sa tao aron pagpangita og pagluwas sa nawala. Usab ang Lucas 15:3 ngadto sa 7 nagaingon, tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karniro ug nawa ang usa niini, unsa may imong buhaton? Iyang biyaan ang 99 dito sa sibsibanan o pangitaon niya ang nawa nga karniro hangtod nga kini iyang makitan. Sa makita na niya kini, malipay siya pagayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala o mga silingan, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawa kong karniro. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong
nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Matago sa kanato, matago sa katao, na tao ning kalibutana sa kahimtang nga nahisalaag o nawala, sanglit kitang tanan nga tao mang patay spiritualmente o busa, kitang tanan nahimulag sa Dios. Mantod pas 1 Pedro 2:25, kamo kaniadto samas mga karniro nga nasaag. Subo palandungon nga ang bagang duot sa katawhan karong panahona nahisalaag gikan sa Dios. Ilang gisaligan sa hingpit ang mga mini nga mga pagsiguro, sama pananglit sa ilang mga dagkong depositos bangko o ang mga kapangakuhan sa ilang mga panimalay ngadto sa ilang katilingban. Ilang gisaligan ang ilang kaugalingong mga kahanas, mga kabangkaagan o kaha ang ilang katahom. Wa nila dahuma nga ang usa lamang kakatalagman mao'y mutangtang niini nilang tanan sa daklit nga higayon. Ang grabe pa kay wa kini sila'y alamag nga sila nahisalaag ug nga nagkinahanglang maluwas. Ang Salmo 118:8 ngadto sa 9 nagkanayon niini, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Now, ikaupat, mahimo nimo sa pagtuo sa Dios apan dili kaluwas. Okay? Now, matud pa sa Biblia, ang isyu sa kaluwasan mao kini. Unsa may imong una-una bahin ni Kristo? Mateo 22:42a. Mituo ka ba kaniya? Bueno, na ay daghang mga tao nga moingon og nagtuo man kog Dios. Apan ikaw nga nagsulti niya na pangutan-on ta kaniini. Mudawat ka ba nga si Kristo namatay aging puli alang kanimo? Nagtuo ka ba nga wa kay sarang mahimo sa pagluwas sa imong kaugalingon? Nahibaw ka bang ubos ka sa kapungot sa Dios? Kaya ang Biblia nagaingon man diyan sa Juan 3:36, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makatilaw kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diya kaniya. Ang pangutana dili nga nagtuo ka ba nga naay Dios, dili na mao'y pangutana. Ang pangutana mao nga mudawat ka ba nga ang kamatayon ni Kristo usa ka pagpuli nga kamatayon alang kanimo? Kay paminaw, kundi ka mudawat nga si Kristo namatay ingon nga puli kanimo, dili ka luwas. Nakadungog ka? Dili ka luwas, higala. Higala di ka makaadto sa langit kung mao na imong baruganan. Ingon niya na kayano. Now, adto tas ikalima. Mahimong maluwas ka bisag pila pay imong panuigon irregardless of age o sa bisag asang dapit, anywhere mahimo kang maluwas. Ang pagkatao pag-usab, being born again, why labot niini ang edad sa tao? Mahimos pagkatao nimo pag-usab sa edad nga 7, 47 o kaha 70 anyos. Ang akong adlaw na tawhan Abril 20. Apan Hulyo 22 ako na tao. Ang una kong adlaw na tawhan mao ang adlaw nga ako nahimugso physicalmente. Ang ikaduha kong adlaw na tawhan, akong espiritualon nga adlaw na tawhan, mao ang adlaw nga ako na tao pag-usab, born again. Dungog ko ang pagkasayod sa akong tukmang pitsa sa akong ikaduhang pagkatao. Sanglit nahitabo man sa nagpanuigon pa kog 38 anyos, 38. Ug di ko malimtan katong bililhon kaayo nga gutlo. Now, naibaw kabag kanus ang imong ikaduhang pagkatao. Di tingali nimo may bawaan ang saktog yung pitsa. Di man pud kinahanglang may bawaan nimo tungod kay nasairan man kana sa Dios.
Apan gikinahanglan nimo ang pagpakatao pag-usab kung buot kang magkinabuhi sa eternidad didto sa langit. Ang 1 Juan 5:1 nga nakanayon niini og anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Diha gani tao nga natawo pag-usab sa duwa nga kaliguanan, bathtub. Mao nay binisaya sa bathtub, dulang kaliguanan. O tinuod ka na, dito to'y dihay tao nga naluwas dito siyang bathtub sa dihang iyang gituan si Kristo ingon nga manluwas dito siya maluwas. Di ba gud mo balik kung diin kang lugar nga maluwas? Ang mahinungdanon mao nga imong sundon ang mando sa Dios, nga imong tuuhan nga si Kristo namatay isip puli alang kanimo. Tungod kay si Kristo mao may mibuhat sa tanan dito sa krus, iano ra ang kaluwasan. Ug kini mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Matud pas mga buhat 4:12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhis kalibutan wa nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Now, atong pagahisgutan sa sunod ang bahin sa niining kaluwasan nga mao lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. So ato karong iduko ang atong mga ulo ug atong piyungon ang atong mga mata. Kaya atong pahinungod kining pipila ka mga gutlong na hibilin. Ini nga atong Bible study on YouTube and Facebook sa Vic Balbido Evangelistic Ministry niini nga adlaw. Ug kini magahisgot bahin sa kaluwasan, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. Wa siya alamag nini. Karon ang panahon. It is time, if you are an unbeliever this day, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. Matud pa sa pulong sa Diyos, God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now, dili man ang tanan buot og eternal life. So, if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. Unas tanan, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, usaray tuyo, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here, dini pa siya sa kalibutan, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? Miadto siya sa cross. And God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. Tanan nimong mga sa. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means, He was your substitute. Siya ang puli. The sins that rightfully God should judge, that are yours, He judged in Christ. So, ang imong tanang mga sa are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Kay si Kristo took care of that. And so, because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So as Ephesians 2:8 and 9 says, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kana nagpasabot lamang og right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Amahan ko, akong dawaton kining maong gasa nga imong gihatag
kanako pinaging kang Ginoong Jesucristo. And that's the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration because it is your life. And you must know what you are headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Let us pray. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us. And we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. Kining tanan among giampo gipasalamatan tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.